Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag ka natong tanan. Kumusta adlaw day karong Huwebes no? Pizza 9 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Paris no. Si Dili pa day no. Shout out day ko no kang Anakli Tellerman. Okay, salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Ning moong sugilanon nga sinuwat nga gikan sa aming indrama. Bueno, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Paris. Part 11 na ta no mga followers no, part 11 na ta. Maskara. Okay. Ihap na, Baiting! Okay. Sugdo na ko sa katapusan, bay. 3, 2, 1. Bah! Hala! Ano na? Ayan! Abel? Tama! Tama! Uy, hala! Unsa na? Oh! Puro sumisigay inyong mata. Ha? Tanawa ninyo! hala ka. Ha? Nung nabayag tanawa! Sarili, tanawa ninyo! Sigab ng mata ninyo, tanawa! O labi na kapitan ko, tanawa! Sigag yapong mata! Tanawa! Ano na, ha? Ano na? Sir, murag kay niglisod ka. Oh, I can't believe it. Tiniglis kitinuod. Tanaw na ko! Oscar ay lungag sa target paper! Alpha Syndrome! Hala no. Shit! Federico! Dara! Bida no, sa Rigo na! Nagpasabot nga, ang 5 kabala o sa Regiagian. Iyay, isang bangag ka lang. Pero bida no? Uy. Posible! Adili, posible, sir. Kita mo na to. Noon sa... Ay, pangilad ha? Pangilad. Ilan? Ilad rin na. Ang tinuod, ana, usara ka bala, ang tinuod, nga niigo sa sintro, sa alpa, pero ang upat ka ba to, pulos blank cartridge! Ay, ilaron, mangilan, ilaron. Mainting, basag lang. Ay, pugsa. Siya lang gihapon ang number 1 gihapon na siya. Number 1 ka, sir. Number 1 ka. Abel, saludo ko ni mo, my son. Daddy Rafael, katali ba di mo mailad? Aw, hinoon, guwang naman ka. Ha? Di na maklaro ang igo. Naklaro na ko, Federico. Usa lang ang igo. Usara lagi ka bala ang tinudanay nga nakaigo sa sintro. Ha? Mauna, ang sunod, wala blank cartridge. Bida sa ng istorya, ha, eh. Federico. Murag lisod-lisod, ha. Tanawa ra gud awang igo sa sentro. Kung usala na kabala, gamay rang lungag. Pero tanawa ni dako ang lungag. Ang lungag mura nagkadako sa baba sa soft drinks. Bitaw, sir. Tanawa, sir. Dakong lungag, sir. Dako as lungag. Gara sige balik-balik sa lungag di aiting. Kung usa balak-balan kayo ba, di mo dakong lungag. Bida. Tanawa, no? Kuhan, kinig, apel ko, ha? Nagpasabot ka na nga diha permi ang igo. Ugaw diha, nagkadako, tungod kay nagbalik-balik magsura bala. Tinuod na, sir Bakaw. Tinuod na. Ani ni, ha? Okay, paminaw na to. Para masuta yun na to, kinsay hingigo na to. Ha? Lain na tong puntingon. Ha? Lain. Unsa man yun ito? Unsa yung buluhaton mo? Eding. Ha? Paglinya og 5 kagagmay botilya sa soft drinks. 15 meters away. Kabantay ba? ka na? 15 meters away. Butilas, white flower, okay ka? Ayun lang. Botilya lang. Sige, ako iba'y mutang. Ato, tabangan na to, 20. Sige, aribay. Abel, apil. Pangita ka patungan. Kay kami si Inting, mangita mi. Okay, tabang ko. Okay, sige. Usay buhaton ni mo, Federico. Pakito na ko ning tawhana. Og unsay abilidad na ko sa pagpunting. Kanang 5 ka botilya sa gagmay soft drinks. Punggiton ko na. Mao ba, Federico? Federico. Excited kung makakita sa imong abilidad. Padulang mga tao, sir. Padula. Para malingaw sila. Og makigpusta ta nila. Tari. Usay nga, makikpusta? Padulang mga tao. Apusta na. Mao kini. Ang 5 kagamayng botilya sa soft drinks. Akong igon. Akong punggiton. Sa distansya nga 15 metros. Usa? Okay. Nindot na. Ako, nindot trailing eh. Atong pandunggon ang mga tao. Padulong na to. Atong i-announce sa microphone.
Sir, okay, sige, ako na buhat to, sir. Buhatan na yun kay makikpustahan na ba sila. Nga ang 5 ka botelya sa soft drinks, ponggeto ni Federico. 5 ka gagmayng botelya sa soft drinks, iyan ang puntingon, iyang ikuntanan. Yaman. Makikpustahan na sila. Morbida. Binigyan sa yung pustahan na yun sila. Oh, Sa sige. daghang pustahan na, sir. Announce in thing. Okay, sir. Okay. Microphone. Yatag. Okay. Hello, Mike. Oh. Attention! Doon ka muna rin, ha? Kayo nyo makita ang talasawang abilidad ni Senyorito Federico nga pupunting siyang 5 kagagmay botelya soft drinks. 5 kagagmay botelya, ha? 5 pound ka bala. Dali mo, padool mo din rin. Okay, padool mo. Okay. Tanawan nyo, ha? Gagmay ng botelya soft drinks, ha? Nga nanas bato, patong na siya, ha? Distansya 15 metros. Hutdo nagbunting ni Senyorito Federico. Matrangod! Pila pusta! Senyorito, pila ko ni pusta, Senyorito. Pila. Masyar! Unlimited! Ha? Masyar, bisig pila. Okay. Masyado. Sugdilan sa 100,000. Okay! Oy! Masyado, 100,000! 100,000! Sa Mauro, Tugigong, Botilya, 100,000! Inting! Sir! Oo, kasdan ko na 100,000. Kausar ni ginawa, sir! Kasado nyo rito! Ginawa ni Sir Mangkaw! Pwede ba? Oblaing 100,000. Okay! Hey! Oh, come on niya! Ay! Doon na pa ilay 100,000! Inting! Kasado! Sige, magdawa to eh. Kasdan mo na nyo rito! Daddy Rafael, kasado na. Unsa? Sige na! Ay, nagbalibad. Kasado na. 200,000. Hotdo na kong igo ng 5 kabotilyang gamayng soft drinks. Sigurado ka ba, Federico? Ay, sure na ni Dad. Ha? Wakisalig na ko. Okay. Trust me. Kamanti ka na. Keron. Makita ni mo. Kinsa si Federico. Unsay abilidad ni Federico. Tanawa yun. Unsay abilidad ning imong anak nga bugtong. Federico. Ayaw hagid iho. Yes, Mami Marga. Okay. Dungagi pa og pusta rin. Siguro lagi ni. 500,000! Unsa? Inting! O lagi! Taysa, mapalayo ko gambay, bayarin eh. Ako ipaibaw nila. Hoy, kamo niya! 500,000 na! Sa matang tira! Nga mapunggit! 5 kabutilya! 500,000 kasado! Okay mo? Inting! Kasdan ko na. Nagkakabiyang po, sir! Ikaw mo sugal, compadre. Ibuhatan na, sir! Ako, ligaw-ligaw na ni compadre para makikapon mo. Okay. Nga tunay mo kasar sa inyong kwarta. Okay, compadre, okay. Okay na? Okay na, Dali. Dali, okay na kayo. 700,000 ang kasado. Sigurado ka ba, Federico? Yes, Dali. Iho, kinahanglan nga mo daog si Darling Rafael. Yes, Mami. Ready na ko, Inting! Okay, buriring! Ay, iho niya! Tanong ha! Oy, sir! Joke lang, sir! Maigala! Saksi ninyo ang talasawang abilidad ni Senyorito Federico Swagpunting! 5 kagagmay botelya soft drinks iyang pusilon! Iyang yung igon nga white sipiat! 5 ka botelya! 500,000 ang kasado! Sir Bangkaw, ready na ka? 5 ha? 500,000 sira! Ano na lang ka na, ha? 700,000 pesos din ito na, Gusto mo mo saksi? Gusto mo? Yeah! Madlang people! Handa na ba kayo? Okay, Senyorito Federico! Ready you are? Yes! I am ready! Okay! Nipusing na si Federico. Muragik si Django. Orag dako na ba kayo pustahan, ano? Ang dako ang pustahan, 700,000 na, Bel. Alo, lisura ana, 5 kagagmay botelya sa soft drinks. Unya, 15 meters pag yun ang distansya. Hala, no? Ding! Ihap na, Ding! Tingog ding! Okay, sir! Ihap na! 1, 2, 3, go! Hala, igo! Igo gyapon. Wa ka tingog. Punggit. Hala! Hala!
Igo gihapon! Paldo na. Paldo na. Daog ko, compadre. Naigo ni Federico 5 ka botelya. Hala, pildi ka, sir. Okay na. Okay na. Okay na ka, sir? Mutahan ta. Mutahan? Compadre, mukubra ka na. Dali, padol. Oh. Okay na. Compadre, sorry ha. Sorry kayo, pero nahimo ni Federico. Ha? Napunting niya ang 5 ka botelya. Gagmayng botelya sa soft drinks. Oh, saludo ako ni Federico. Unsa na, Abel? Unsa man? Ha? Makatugbang ka ba sa akong gibuhat? Ha? Makahimo ka to? Lisod kayo to, sir. Ngigo kay ka. Kawantay ka na? Sa ato ba? Surrender ka na? Kuan kining... Pagsulti, surrender ka ba? Unsa man, makahimo ka ba sa akong gibuhat? Ha? Botelya sa gagmayng soft drinks. Mo'y akong naigo. Ang soft drinks, naginganan pa yung sakto. Nagagkagmay pa kayo. Mugbo pa kayo. Mga 3 inches lang ang gitason. Makahimo ka? Abel, may ikatugbang ka ba? Naunaan pa na ako, sir. Murag lisod matingali nga maapsan ang abilidad ni Senyorito Federico. Saludo ko sa akong igsuon. Wako yung gusto buwang. Uy, Federico, iyo. Ang gawin kanahan? Baya. Mangangkon man. Mangangkon ka na ko. Sorry, Brad. Leche! Leche! Baya, pikanti nga. Federico, iyo. Magkalagot mo na di. Aba. Pabilib ka, ha? Pabilib ka sa imong pagpunting ka ganina sa usaray lungag. Karon, nasuta ni mo. Ha? Kung kinsa yun ang may laki na to. Kay, makita man yun ako. Kita man yun yung pagpunting na ko. Natumba na ko ang 5 ka botilyang gagmay. Mo sa man, surrender ka? Suway lang ko. Di pa ko surrender. Yamat ra! Ha? O sa may mong buhaton? Paabot lang. May kwaon lang ko, ha? Paabot ya. Uy, saan kayong buhaton? Oh, Federico, iyo. Tanawa si Abel. Tuwa. Tuwa dapit sa may gibutangan sa 5 ka botilyang gagmay nga botelya sa soft drinks. Oh, doon na. Nakita na ko, kumpadre. Unsa magkayang buhaton? Abay, unsa man mo gagawin botelya soft drinks, ha? Gamito na ko, bay. Gamito. O ba? Hindi ko lang yung Federico, grabe. Tiyaw, saludo ko. Hingin ko kay siya. Wala nga ikaw. Giagit pa ka niya. Di lang tamutupong siya ng abilidad. Lisod na ko. Ako, Abel. Suway ko, bi. Kung sa'yo mo. Kanang, palinyahon sa dang 5 ka botelya sa soft drinks. Suway ko kung makaigo ba ko. Ay, porbida. No, lindo. Tinasamot ka, suya, sumarangga ni Juan ni Dexter. Iknat, mga ligkilay, gina. Bida. Sag dito siya. Bahala to siya. Basta kayo, masuway ko. Okay. Ako yung paimutang, ha? Sige, go. Kadit lang. Gamit ka 5 ka botilya. Kuhaan sa na ko tabon, ha? Kuhaan akong tabon. Tansan ba? Kuhaan ako. Uy. Nga naman ang gipanguha mo na ni mong tabon. Kanang tansan ba? Walang. Ako lang yung paimutang. Unsa man, kining aking paimutang, 15 meters gyapon ang gilayon. Sige, okay. Unsa? Mo-challenge na ko si Abel. Dili si Abel, Sir Federico. Nyo rito, dili si Charity. Unsa? Baya, no? Si Bati, di ay ugnaw? Nausaban, ganina yung nga. Pretty lady, porbida. Ibati ko nga prison tanduha niya karon. Nabati na hinugnaw. Sagil ko, ha? Sagil ko. Wag ilabot na. Kalit-kalit, balimbing sa Ay, digil. sa hilong lagi di, ha? Sagil ko. Porbida. Tanawa na, og makaigo ba si Charity? Anong nihilong, anong madabati magdaw, be? Ihilom lagi di, ha? Ihilom. Ibong nga na ko, Porbida. Hambugira ko na ng charity. Ay. Mutsayan siya ni Federico? Pakauwaw lang Ay, siya. mo-try lang siya, challenge, mamarga. Kumpadre, nakadungog ka. Kumpadre, hoy, ringot. Tanaw ka, kumpadre. Tanaw na to abilidad ni Charity. Para bang pagkabata. Ama o ba? Sige. Ato na lang ka ni Rafael. Darling. Namina ko, Rafael.
Tukan ko na. Nagselos ko? Darling, sorry kaya. Ikaw ba? Hansa man, mabaya na ako diri. Ayaw, darling. Ayaw. Sama na siya. Gipasakitan ko ni mo, Rafael. Gipasakitan ko ni mo. Sorry na ganin. Kumpadre, si Charity murag mo challenge kang Federico. Why problema ko, padre? Unyaon samahan, ha? Makigpusta ka? Walang ko na, pare, walang ko na. Lisod i-break ang record ni Federico. Di ba, Federico? Correct! Ay, Pero, Correct, Mora. mo try lang yun si Charity. Feeling great sa nabayhan na. Pabilidad sad. Yes, Miss Marga. Uy, day, saan ka? Ready na ka? Char. Ready na ko. Ready. Okay, yap na ko ha. Okay. 3, 1, 2! Ayay! Naigo! Wadi ay! Ayay! Good! Punggit! Wow! Igo! Oh, very good! Naigo mo! Tulo ang igo! Ayay! Ang usa! Ay! Para, sipyat na. Ha, duha na kasipyat. Ha, ayaw na nagpatugay na lang tuga-tuga ni ha. Ay, tulura gyud da. Okay na yun na kayo na, Charity. Siya, Okay na yun nay. na. So, ako yun ang kampiyon. Kampiyon. I'm the champion. Dili pa na sir, kay napamay lain mo challenge si Mayabel! Si Apil Bayot. Oh, come on. Ayaw na lang. Ha? Di na lang tingali siya magpatuga-tuga pa. Abel, Ayay. try magkaka. Sige na, go. Sige, suway lang ko. Mo-challenge ka? Yamat ha? Asgado ko mo. Sige, inting, pagtay. Sige na. Ilinya na. O siya, ilinya, sir. Mga botelya. Di lang gumagamit na ng botilya, Brad. Uy, ayaw lang kita Brad lagi. Bida sa nimo. Ni mala nimo. Abel. Let's in gatas. Abela, yun na lang sa tao ka, ubrad. Sir. Mo-challenge ka? Ayaw pa sige pagkarpar niya. Kadit lang, ha? Ako sa impahimutang ang akong gamitunon, ha? Diyaw na mo. Inting. Sa dayang buhaton. Di siya mo gamit og botelya ko no. Usap na yung gabito, hindi man. Uy. Nagunsa niya siya. Usap na yung Tanawa ninyo. Tanawa. Iyang gipahimutang ang mga tansa mo na sa soft drinks. Oy, nagkuha siya og bani sa saging og Ang mga tansan, iyang giugsok sa mga bani nga pinatakilit og nidot ang tansan. Naay, di barog. Kay nidot ang kilid sa bani sa saging. Gilinya, 5 ka tansan. Lalo. Uy, yaman tagod. Saan mo niya na? Okay. Ni ano siya, paingon dere. Si Abel! Abel. Bye! Abel, saan na nimong 5 katansan, oy? Mainting, Bye! ang bibistula, be. Ha? Kanang, so ayan ako punting kung maigo ba na ako ng 5 katansan. Unsa? Ano? Man. Grabe. Unsa? Ha! Baya ni mo. Tawon sa sobra ba ni mong hambog, Abel, uy? Sobra! Over! Paiya kay hilas ni mo. 5 katansan? Puntingo ni mo. Ayaw pa to gabayot ay. Kadit lang, ha? Inaw na akong tubig. Man naman kag-inom tubig. Saan naman? Ha? Okay na ka? Oh. Ha? Imog yun ang tinudon. Putingon yun mong 5 katansan. So ayan ko lang, mainting. Bayo, no? Abel, kaya mo. Try lang din ako, sir. Kining pawalang stress ba? Lingaw-lingaw lang ko, patriling ba? Okay. Pero, pagito na ko sila pustanay. Unsa, sir? Mamawi ko. Mapusta ko. Ayaw lang tingali, sir. Ay, Abel. Gusto lang kong malingaw. Sir. Spiso big hambog. Naghinubra. Federico, Baya. Nitindog ang balhibo ko. Ako botilya. O niyang iya tansan. Ato lang tanawon, Federico, iyo. Sumbrang hambog ba? Compadre. Compadre. Atong pustahan para malingaw ta. Mo pusta ko ni Abel nga ang tansan nga iyang puntingon 5 kabuk iyang maigo. Mau ba? Okay, 1 million.
1 million. Okay. 1 million. Oh, Federico. Ha, bayo ano? Naunsa ka ba? Panahon na dali. Mapunaan ang atong daog. Mapunang daog mo. Lingaw-lingaw lang nga to, kumpadre. Okay? Okay. Wa pa laing 1 million diha. Ha, sir? 2 million. 2 million. 2 million tanan. Okay, pare. Okay, rani mo 2 million. Okay na, compadre. Okay na, yun kayo. Sige, pare. 2 million ang kasadoan eh. Okay? Yes. Okay, sige. Diha, kau na, kumpadre. Ay, Federico, kung mas imong isugal, ha? Ha, kamay lang imong punanan dali. Ha? Daog ni ko gaog 700,000, di ba? Pero dako kaayo. Chicken feed. Di pa na makatibhang imong kanang 1 million dali. 100 million di na makatibhang kanang pila na 2 million. Ha, katong limsyutan mo ba? Federico, Dadi, wa kay kagulaan, dadi. Wa kay kagulaan na dadi. Di ka angay magol. Siguro magyud ka mo daog ka. Ha? Unsay tanaw mo anong abil? Ha? May kapasidad ba nga hanas nga magunit og armas? Ha? Ba dadi, nalimot ka? Ha? Nga kasagarang gigunitan ana mao ang bumbas gasolina dili armas dadi. Federico. Nagtuopot ka, darling. Nga dili makahimo si Abel ani iyong buhaton. Hambog lang ng iya. Kaya, Hambog. kamantay mo ko ana gyud. Ay, Kining, kuhan ba? Kining, mo apil ko ha? Don Rafael, unsa man? Ready na ang atong sugdan? Sugdan na nato, ha? Ang buhato ni Bay Abel nga magpuntingan ng 5 katansan ba? Sugdan tadi? ready na kami. Abel, siguro ataw na. Dako ba'y kay pusta si Sir Mangkaw ni mo? Pila di gipusta niya? 2 million. Dako ba? Mao gani, ikaw ragi kuan, ikaw ra bagi nagpasiugda ini, nga mo challenge ka. May unta to og botilya lang kay makaigo gid ka sa tulo. Pero unsa man ang imong gibuhat? Oy tansan imong puntingon. Ikaw ba hinambog sa nang imo? Yung wamo sa kumuagda nga pusta siya. Try raman nga ako. Kapuya sa nimo uy, sure na tatong botilya. Bay inting ay padong na dre. Bay, unsa naman sugda na? Bay, okay na, Bay. Okay Sugdan na. Kainom na. Kainom kag tubig? Okay na ko, ikaw na ko. Ikaw ba, believe ba, ingon ka, di ka apil kompetisyon, pero karon bida, hapa sa di mo, Pag bida, lahab kay ka, ang kang Federico, gagmayng botilya, pero ang imo, tangsan man, por bida. Daning hambog bay. Mugo ni hambog-hambog po ni Bayuta. Way swerte, kining ako parang pangamong ni. Ano? Uy, di ka maluoy ni Sir Mangkaw. Maamong anang imong kalaki, gara-gara nimo. Kaya nabitaw na ako nga ayaw, hindi na ko siya pustam. Pustam siya ko siya, gusto mo ko siyang mulingaw. Way lingaw yung kwarta ba? Pustam agad siya. Ay! Asa naman? Padayon niyo, dili. Kabantay ka? Ha? Kabantay ka? Kabantay ko. Padayon nyo rito, padayon! Madayon. Madayon, oy! Oy! Madayon, dugay ba ni mo diya? Pasugdi na yun. Sige nyo rito! Kadugay ba na? Taysa, ayun na, sa kuha. mo kobra. Ay, sasabay nyo rito sa paa nyo. Mga kaigsunan ako din is barangay Katugasan! Diana! Usa ka laing kulbahina mga competition! Okay, saksi ninyo! Kaganina inyo nakita ang trangsaong abilidad ni Senyorito Federico! Ang iyang naigo gagmayng botilya nga iyang gipunting sa pagpusil! O karon si Bayabel ang iyang puntingon! Bawang tansan sa botilya nga gigamit ni Federico! Are you ready now? Yes! O karon, Bayabel! Inom na sakbalik kong tubig. Inom. Okay, purba! Kana! Muyab na kong katulo, ha? Uno! Sa dili pa di ay! Sa dili pa na ako tiwason sa paghihap! Ato na ang pasalamatan atong main sponsor sa atuang... sponsor! Tawag yun na sponsor! Ang miyangkon sa premium at shooting ba ang birbida? Kamu ba ilang mong reklamo? Dawa! Why? Lahi mo ni sponsor na to, tinuon mo ni. Mao ni sponsor sa atong shooting competition. Kaning shooting ang gamit atong kaning armas nga buto. Siya may sponsor ni. Og ang karaan nga kaning maong tirador. Duha ka buok tirador. Og armas mabubuto. Siya mo sponsor ani. Sugdi na. Hanang taon. Alagi. Ay, berbida. Og ato sa pasalamatan ang ay lalaki na migong Craig. Sige, muyhap na ko. Ready na, Bayabel! Ready na ka? Ready na.
Okay, 1, 2, 3! Ah! Laigo! Lagpatan na dyan! Grabe! Ikaw man. Niya ba? Sige, hindi, wakat ikaw! Sige, Laigo mo, Abel! hala, laigo yun! Duha na laigo! Ang porbida! Niya ba? Ano? Federico! Murag ninga nga si Federico! Ba't na igo? Giatay na lang. Ay! Usa na rin ko ang Abel. Usa na lang. Usa na lang. Oh, yes! Oh, kumpadre, binaw ko! Binaw ko! Binaw ka ko, kumpadre! Kaniya ka si kumpadre! Ay, congratulations, Abel! My son! Shoot! Chamba! Chamba! Naigo niya, Federico. Sir, Chamba lagi! Chamba! Masayo ka, Samba? Dali! Federico. Chamba ba? Tanawa. Neto si Rafael kang Abel. Ug toa, iya kining gigakos. Magkalagot! Magkalagot! Nakamantay ka na! Nakachamba ang animal! Nakachamba! Oh, saludo ko kanimo, my son. Oh, great. Great. Tsamba lang, sir. Tsamba na to. Nakita na ako ang talagsaon ni mo abilidad, my son. Sa imong pagpunting, saludo ako. Kumpadre! Sorry kayo, pero binaog ako. Ako na sad. Okay ra gyud, compadre. Okay ra gyud kayo. Nalipay ko sa gipagkitang abilidad sa akong anak. Yes, kumpadre. O angay kayo, ngay mo siyang kuhaon, isipin mong bodyguard. Yes. Oh, sana, ha? Hurot mo bilib. Bilib mo hurot. Ha? Akakas bayot no, nakaigo mang yun. Ika ba yung bilib? Kung ito, magkaibuti ito. Bides, pisuhag, hambong ba yung bilay? Di sa na matawag nga hambog, kay nakita man gyud nato, naigo man gyud inting. Laban na dahil, laban na. Di sa doy wa paglawan pero Sakto na dahil. Mao Og gani. lipay kay Sir Bangkaw. Kabawi taon siya. Og, bidaw pa siya 0.3 million. oo, pusta man siya 2 million no. Oo. Unya napildi man to siya. Oo. Pili siya 700,000. 100, oh. Karon, nakadaog siya. Amo na ginansya siya 1.3, di ba? Kaya Kanda! Yes! Congrats, Vic! Congrats! Salamat kayo, Bay. congrats bayot. Oh, salamat kayo, Charity. Salamat kayo, salamat. Hinigo Abel, Hinigo, oy. congrats. Uy, salamat, Ma'am Marga. Hoy! Sigang mata na. Pita ni mo. Hinigo kayo. Supra sang hambog di ba na? Nigo. Bitaw, Brad, no? Sa hinigo! Higo! Salamat, Brad. Salamat kayo, Brad. Ha? Bida. Ayaw lagi ko tawag kay Brad! Litsay! Puyo ni mo. Tiyan, dunatay sangkan! Oh, doon nantay laing sangkaan, sir? Oh! Jawan. Ini mo nga mo. Pustanganay yapon na. Pustanganay yapon mi. Kining apple. Apple. Kining mansanas. Kanay magigunitan. Oh, sa may ba? Ipaitsa na ko ni Ola. Ipaitsa. Ipaitsa na ko si Babaw. Unya, Unya, magtalikod ko. talikod ka. Og si Ula, Ah. dapit sa kuloyo. Anas loyo. Oh, distansya og 10 meters. 10 meters. Tapos, sa niyan, mutalikod ko. Okay. Iyang iitsa ang apple sa ibabaw. Aha. Ug akong puntingon. Iko na ko! Ya. Kabantay ka na! Iyang matra. Huh? Ana? Ingna imong amo! 3 million! Deal! Oh, mao ba? Sige, akong ingnon, Brad. Ay, di ko tawag brad lagi! Ayaw lagi, kabantay ka na! Piti ka nun! Sorry kayo. Sige, akong ingnon akong amo. Sige, di ako na mo. Ha! Tanaw na to! Ug kaya ba ninyo? Mao ba, Abel? Ika ko na ni Murag patasan na yun sambog, sir. Oh, iyang matra. Sir, makikipustahan na ba siya, sir? Ha? Unsa kuno iyang ipaitsa ang apple samtang magtalikod siya? May sulti niya. Magtalikod siya. Unya, si Ula, Oo. magunit og buong na nga sa apple. Unya. Tapos, sa diyang nagtalikod siya, muihap siya kato, dayon, ipait siya ni Apple, ni Ula, ang apple. Unya. O sa diyang giit siya na, sa di pa mutog pa, iyang puntingon. Grabe no. Sura ni. Bida sa din na nani. Ikaw, Tapos ako ba? Pusta ko. Abay ko, ani. Ako pusta sad ko. Pusta na ko akong consolation. Ay, alam mo, kapila-pila mo, apil mong pusta. Apil lang good mi abil. Maing laki na si Federico, no saman mo? Unya, kay may laki lagi siya. Pero, duha na kahitabo nga gilupig nimo siya. Charity. O bitaw, ang una, target paper. Iya, dunay sipiat. Imo, sod tanan. Usara ka lungag ang gibalik-balikan og igo.
Chambara to. Ikaduha, iya, botilya, imo tansan. Asa man ka manangkong ana? Chambar gyapon. May sigara ba yun, eh? Sobra na kang tsamba ni mo. Sobra na sa imong hambog. Biglang lisa na yung pibawat. Sirbang ka. Basta ba siya? Pila to? 3 million? Ha? Ano? Mao ba? Inteng. Mga tana ko nimo. Sa imong tanaw. Saan? Ang pustaan? Sir, dilan sa kumingon nga. Kuan ba, pustaan ni mo ba, sir? Kay, hagit mo na siya, basinog, kaya na Federico. Basinog, hinigo, yung ka na siya ng mga punting-punting na nata, bunga sapul, sir. Kada itsa, oh. Betaw sa no. Pero, langin masadong musibog ko. Anya, mupusta day ka, sir. Sir, 3 million na ba, sir? Dako ra kay na. Wala no, sayon no naman ninyo, sir. Uy, kadakuan ng kantidara taon, uy. Kami, sus, paita naman mga pobre. Mabuktot na lang tingali, may panrabaho. Di gid may kakuputan ng kantidara, sir. Abel, sulti dito. Okay, gidawat akong ilang hagit. Pusta ko. 3 million. Aray ko nga dili maigo ang apple nga itsa, iyang luyo o iyang pusilo. Pilay distansya, Abel? 10 meters, sir. 10 meters. Mao lagi yung magtalikod siya. Yun niya, muhiyap siya kato. Kanang bayot, si Ula, may magunit sa apple. Distansya og 10 meters. May itsa sa apple sa ibabaw. Mo kalit o katubang si Federico. O giyang puntingon ang apple nga giitsa. Mao na. Okay, pusta ko. Kaya ra na ni mo, Federico. Dali, wala. Kita naman kayo na ablidara, dali. Kita naman ka, di ba? Kakita ko. Marga, sa may kasulti mo. Mami, Marga. Nakakita usab ko. Sige, darling, basta aron, makabawi ka. Niya, sama mo pusta ka ba? Pare man ka, Sir, okay na, sir. Pusta si Sir Mangkaw. Okay na. Very good. Dali, kwarta na. Okay, mga igala. Laing abilidad sa pupunting inyong makita karon. Si Senyorito Federico ang muhimo ni tanan. Ha? Kuan kaning anin eh. Kamo. Siya magtalikod siya. Og si Ola ang iyang sakop adto sa may 10 metros ang gilayon. Maggunit og bunga sa apol. Kamo tanaw lang mo ha. Nagtalikod senyorito ha. Muihap siya og katulo. Og itsa ni Ola ang apol. Og iya kining puntingon ni senyorito. Mukalit siya katubang. Dayon punting pang. Og itsa sa ibabaw ang apol ni apol. Igo dayon ha. Iya ni igon. Okay. Ginamanduan ko ka mo, ha? Nagawa sa ilang pustahanay ni Sir Mangkaw Don Rafael, doon na ilaing masyada. Sa kadaigo sa Apple, 100,000. Sa kadaigo, 100,000. Usaman na ninyo, be. Inteng! Sir! Dawaton ko na! Ali ko stili maigo! Ikaw, riyapon, sir! Purbida! Kasado! Kasado na, Anjor! Senyorito Federico, kasado na! Okay na! Okay! Sugdan na to! Ola! Yung Federico! Senyorito! Ready na! Pag-ready na! Kay sugdan na! Magtalikod ko! Distansya ko 10 metros! Gikan sa imong naimutan! Unya, magtalikod ko! Muhiyap kong katalo! Ini katalo! Itsa ni mo ang apol! Sa ibabaw! Kay mukalit kong atubang niya puntingon ako! Klaro! Yes, Federico! Federico, ayaw hagyod, ha? Yes, mami! Kung makahimo lang sa Federico, ay makabawi na ko. Salig lang ni Federico. Sugdan Kaya na ako! ni- Senyorito Federico! Yes! Okay! Nagtalikod ko ni Ola. Ready ka na, Ola? Yes, Senyorito! Okay, stand by! 1, 2, 3! Oops! Up! Kilip! Up! Yes! Yes! Super! Federico, ikaw na! Naikot mo, Federico. Asa na? Ha? Kita ni mo yung nakita niyo! Abel! Og Charity! Nakita niyo akong abilidad! May pangalan ito! Federico! Bida! Birang kasado!
Ay, may sulti, sir. Oy, Ikaw ba- yun. Dahil pa ko, nahagit siya iyag na master. Saul naman. Pero at least, lingaw ta. Lingaw ba? Di ba? Hingigo gining karahong Federico da. Hingigo. Hingo lagi. Hmm. Bida, ay, so, singigo kayo. Kansino mo ka, sir? Miss ginansya na tagang linaw. Kansino sa pod. Ay, okay ra ginain, ting. Mao ginang sugal mo daog ka, duna say mapildi ka. Ay, kaano, Gwen. Bida, mga entrante na sa ato mga shooting competition. Wa naka-challenge si Federico katong mga entrante sa shooting. Pero Doping. kaniyot ra. Ah. Si Abel ka. Tawag ko na ko, sir. Abel! Bayot! Dali sa diri ba? Lisod na makain na, sir. Kato lang yung posisyon kanina, lisod to eh. Nagtalikod siya, unya gitsa ang apple. Dayon niya tubang, unya kalit, yang gipunting ang apple ng gitsa sa babaw. Naigo, lisod ang kabilidara, sir. O niya, wa natay katugbang nga to. Nga rin, sir. Gusto ko nga, doon ay makatubang ba. Kanabang, kung may mo makabawi ko sa kumpil. Mo na gusto niyo, sir? Bay, tubangi. Unsang kay. Pagitang di ay pagi. Bitaw, Abel. Sige na, Bayot. Ipakita nila nga bisag bayot ka, pero makahimo ka. So, ayan na to. Dali ka, Federico. Batay ka? Challenge sa Bill. Ha? Usan? Oo. Oh, Kakabantay ka. Arsgado ko niya. Bantay ko, kabantay ko. Bantay ka? Oh. Ay, Don Rafael. Mo challenge sa Bill, Don Rafael. Okay ra, Don Rafael? Ha? Ha? Yamat na. Tinuod din na yung gisulti, ha? Inting butikon, ha? Ay, Payaan ni mo. Bida. Kariskado. Tinuod ka na mo isulti. Ito eh. Tinuod lagi. Sige, kamu mo duha mo iko. So, tinuod ako isulti. Sige. Tanaw na to. Sobrang hilas. Kabantay na, sobrang hilas. Sobrang hilas. O sa mo niyang buhaton, ha? Iya kong sundukot. Puparehas ra, sir. Puparehas ra. Pues, tanaw na to. Tanaw na kung kahimo ba siya. Ha? Apple, iitsa sa babaw. Nga magtalikod. Dayon, puntingon ang apple. Nga iitsa sa ibabaw. Kaya na niya. Musuway siya. Inting! Ay, day. Ari. Ayahang kang props na gamiton, oh. Day, charity. Bebe. Dawata, duha ka buok. Okay. Oh, uy! Limonsito. Kana. Limonsito. Libutsito. Ay mo, apple mo to, ha? O niya, libutsito, notebook. Oh, sobrang hambog. Bida sa sobrang hambog. Imo, apple. Dako mo to, pero kiniya, limunsito. Di sa siya yapo 10 metros. Muyab siya katulo, itsang 2 ka limunsito. Ugi ka pa silon. Lahap. Kabantay ka, ha? Sa ako kabantayan na. O sa, bumusta sirmang ka, 5 billion! 5 billion! Unsa na? Unsa? 5 billion! Ariskado niya. Baya, okay. Ha? Baya, no? Why na sulti? Kasado na yun. Sugda na. Karon dayon! Ha? Tanaw na to ang hambog ining kabil. Yamat agad. Ang apple, niya ang iya ako, apple ako, niya iya limonsito. Baya, lahap na kayong hambog ka na. Muna gitawag ko kisar. Toro na masutay ang Sobra habog ba? ito. Oo, lagi, isar, sobrang habog. Oh! Baya, no? Sige. Sige, are na ko. Ready na, aron ready, are na ko. Makita ko. Pagdalilit, sir! Tabangan tika! Tabangan tika! Inting! Di asa mo, ha? Darling, Rafael? Dali, darling, charity. Unsa naman san? Adunay challenge nga himuon si Federico. Ha? Darling Marga. Kinsa naman si kontra niya si Abel gihapon? Oh, si Abel. Tuntog yun ito, hana. Makikindigin ako. Baya, kupitinsya ginisyan ako. Unsay mahitabo? Imo makita karon darling, kung si Federico nagpakita siyang katakol sa pagpunting sa apple nga giitsa sa ibabaw ni Ula. Unya, naigo. Si Abel, lain pud ang iya. Unsa man? Duha ka limonsito, iitsa sa ibabaw niya yung pusilon. Unsa? Limonsito? Kagamay ana, bisusugod niya. Ato ka na mahibawan karon. Tanaw, mami. Dako kayong pusta ini. Pila? 5 million. What? 5 million? Bay, bida sa ning style lao eh. Ganun. Kuya Juan na nila. Ibalo ba diya, hinambog mo ni. Ano kuyawan mo ka? Ano kuyawan? Sabi ni Kuya Juan na gamay mo city, sabi yung babaw niya, imong busilon.
Pambugay man pambugay. Ah, Sawayan lang. tingali. Sa maamong tingali si Sir Mangkaw ng kalaki ni mo, dako siyang pildi. Ha? Dako ba yung pusta? Di sana ako sa pusta sig dako nga. Mao gina sugal na. Ay, di na wala problema na dagham na sa kwarta. Ang sugal ba dili sa ng panahon nga daog ka. Maghihigaw nga pildi ka, di ba? Probida, among gitsira ng kalakiha ba? Kalitan sa kuning mo, beda? Probida niya. Anong kalitan mo ka? Oh, padili-dili, bali ka mo apel. Hinayak na nga ako, bay. Babilib. Kini mo yung pagipakita karon. Babilib ni. Wala ko makikitaan eh. Bunggos lang ta. Katong bunting ng mustansan, wasa ko kita to. Wapil. Nga, nag-practice ba ka to? Ay, sus, kapag chambar kita to. Chambar kita to. Panaghap to nga ako. Pinagkap ko, Oo. Probida. Magirom na si Federico. Tugbang nga to ginambungsan. Palitong suspuro. Pida, Ay, grabe. hinambog nila, ha? Igo mo itong klaro. Ay, sir. Oh, sir. Ano sabi, sir? Okay na. Sugdan na to, sir. Sugdan. Abel, focus lang do. Focus lang. Ayaw na kupusta. Okay na, na. Mao na focus sa imong tumong. Nga matuman mo. Ang imong gustong buhaton, nagkinahanglan ka nagsaktong concentration. Ha? Focus. Bisag wa kung kakita nimo nga may practice na. Pero salig ko nimo, Abel. Salamat kay sir. Pero pwede pa tingaling mo i-cancel ang imong pusta, sir. Kaya dakora kayo, tingal mga pildi ka. Alaan ko sa sugal, Abel. Kung mapildi, way swerte. Pero kung muraog, paldo na. O karon mga igala! Aniyan mo kita sa laing kung mahinam nga bahin. Di na nga itong igala nga usalang ka pampinggoy. Pero makikita sa iyang pagkabiliran sa punting sa armas si Puigo. Armas nga bubuto. Saksi ninyo si Bayabil nga mupakita sa iyang abilidad sa pagpunting. Di na iyang pusilon. Duha kalabonsito nga idsa sa ibabaw! Gusto mo malingaw! Ganahan mo! Abi, may pangalan yan! Sige! Tutukin ninyo ha! Ayaw mo pamilo kay sugdan ta na ang bagabuhaton ta! Okay, sige na! Lagi! O karon na! Ana may gana! Ana-anas Bayabil! Ni barog og mihinay na sayang porma, tanawa. May unta og mulang po siya. May abilidad magining kanahan pa pero bayot lang lagi. Sarite! Day! Ready na ka diha? Ready na! Ikaitsa na do klimositos babaw ha? Ready na kay Kuting! Okay, ready, standby! Ana, nakapurma na si Bayabil! Federico, andam na si Abal. O si Charity. Distansya og 10 meters. Kabantay ko, mami. Kita ko. Ako'y kulbaan, Federico. Daddy, meron ko taong kulbahan ka. Ikulbaan ko kay, tingalig, maigo gyud ni Abel ang limonsito nga duha ka buok. Kalitse! Ha! Bayas ko ni mo, Daddy! Bayas kang dako! Oh, Gusto na mo, ana. Ayaw na paglalis. Kay sugdan na. Marga, darling. Pikatan ko ning hanggang dako. Human nga papakya siya. Federico, gusto na. Yes, mami. May gala, tanaw mo bayo ha? Suko na ta! Unsaman Bayabil! Suko na ta! Ihap na niya! Charity, andam na! Andam na Kuting! Ganina ra! Okay! Okay, Charity. 1, Niihap na. 2, Hapit na. 3. Oh no! Oh, yes. Naigo niya ang duha ka limonsito. Naigo niya. Super. Abel, my son, you're great. No! Abel! Ikaw na!
Katsamba lang, sir. Pagkagsako, kiss ko lubot eh. Kiss ko lubot. Amaw ka ba? Nga no mag-ialsa man ko nimo. Kinampak man kami ang biloy. Nampak maka. Ha? Abel, my son, congratulations on iyo. Nakatsamba lang, sir. Nakatsamba lang, sir. Saludo ko nimo. What a great performance, Abel. Congrats. Uy, salamat kay ma'am. Salamat kayo. Ay, ako tagag, ma'am. Hindi ko maistra. Just call me Miss Marga. Oh, salamat, Miss Marga. Hoy! Abugero di ko! Brad! Ay, lagi ko tawag kang Brad! Let's try! Oh, sorry, Brad. Di ko tsamba ka, di bala ka! Bitaw, bitaw, tsambara. Tsambara. Abel! Ah. Adera duha ka libosito oh. Napusa. Gihatag ni sa mga tao. Diin dito nilitugpa nila sa dihang imong gipusil. Oh, dera oh. Uy, salamat. Tinuod kining naigo na ko, no? Porting igo ah. Hindi pa tapos ang laban! Daog na, Yordo. Bantay ka. Tapos na oy. Ah, wa pa magdaog! Wa pa nagdaog! Wa pa Wa nagdaog. pa! Ah, doon na may line! Ha? Unsay lain? Unsa pa may lain, ha? Sir? Ang tirador competition! Okay. Why problem. Pero ang armas mo to, daog na. Daog na to. Mao. Dili! Iapil ang tirador competition! Una ihatag ang premium sa champion! Oh, Federico, Ayaw pa kapil na di, ha? Ayaw yun! Sus! Bina! Bayas ka bang dako dati! Dapi kang abel! Federico, hijo. Ha! Aritas tirador competition! Tanaw, abel! Kung makahimo, baka ining akong nahimo! Kaya ko ni, ang mahimo na ko, tanaw ko! Ha? Ending! Charity! Labi ka na, abel! Tanaw! Kita mo ng bungas duldul? Ha? Nga usa ka buhok? Distansya na to! Mga 30 metros! Kay naam na stumoy! Kabantay mo na! Kamay ra nga bunga sa duldul. Mao na gitawag og... mao na gitawag og toy-toy! Toy-toy! Ha? Baya, mura lang og kanang gidakon sa kanang... Langganisa! Langganisa! Lungganisa! Lungganisa! Oh, kakita mi na nyo rito na. Gamay kayo, murag lugan isa, tanawa. Tanaw ka mo. Tirahan ko na, ha? Aning akong tirador. Tanaw. Ayaw duko-duko. Watch and learn. Watch and learn. Yeah. Oh, sige, mananaw kami. Niya. Hup! Tagak! Ha! Perting igwa! Pakpak! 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 Og sunda ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Isparis. Maskara. Padihagdakon ho, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.